Mismong si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte ang mitungas sa mga hilit nga eskwelahan sa Davao City aron mutabang sa mga ginikanan, teachers, volunteers ug pupils sa pagpanghinlo atol sa Brigada Eskwela 2023. Ang mga eskwelahan nga giadtuan ni Vice President Duterte mao ang Tapak, Gumitan ug Dominga Elementary School. Gawa sa paghinlo, namutol og sagbot na mintura usab sulod sa eskwelahan ang Vice Presidente. Ang mga lugar kanhi kontrolado sa Communist Terrorist Group nga NPA nga mitipon sa mga lumad. Sumala ni Jerez Baltunado, ang principal sa Dominga Elementary School. Nagpasalamat siya og dako ug nasorpresa siya nga mismo ang Vice Presidente pa sa nasod ang mitunga sa ilang eskwelahan aron makigduyog sa Brigada Eskwela. Maghatag sab og inspirasyon sa kabataan ang pagbisita ni Duterte aron magpursige sa pag-eskwela ang mga bata. Sayo niini, mihangyo si Duterte sa tanan nga ipatigbabaw ang bayanihan alang sa Brigada Eskwela aron hinlo og plastar na ang eskwelahan inig sulod sa mga pupil ug estudyante karong Agosto 29 nga unang adlaw sa klase alang sa school year 2023-2024 sa mga pampublikong eskwelahan. Nagpadayag og suporta ang Office of the Vice President sa napulo niini ka mga satellite offices sa Luzon, Visayas ug Mindanao alang sa Brigada Eskwela. Karong adlaw mitambong usab ang Vice Presidente sa Brigada Eskwela sa Vicente Duterte Elementary School sa Bansalan, Davao del Sur.